Imong giya sa pagbutar karon 2022. Kabalo ko kung diin ko nagbutar sa 2019. Nga no kinanglan pa na ko mahibala na kong precinct number. Adto na lang ko sa parehong kwarto, diin ko katapusang nagbutar. Mahimong giusab ang imong room assignment para sa 2022 nga eleksyon. Ug ang labing paspas nga paagi para mahibal-an ni mao ang pinaagi sa imong precinct number. Agig tubag sa kasamtangang pandemya, giusab sa COMELEC ang clustering sa presinto pinaagi sa pagkunhod sa gidaghanon sa numero sa mga botante matag polling place. Gikan sa 1,000 nga botante sa miaging eleksyon sa ubos sa 800 karon. Ang gamay nga clustered precinct nagpasabot og mas daghang polling places. So, kun moadto ka sa dakong voting center, lagmit nga ang imong room assignment ni usab na. Imong precinct number nagpahibalo nimo kung asa ka sakop nga clustered precinct. Unya mahibal-an nimo kung ang imong room assignment ni usab ba o wala. Usa ka paagi pagpangita sa imong clustered precinct ang pag-adto sa Voters Assistance Desk o VAD sa adlaw sa eleksyon. O mahimo ka moadto sa lokal nga COMELEC office o voting center pipila ka adlaw bago sa eleksyon para i-check imong room assignment gikan sa Posted Computerized Voters List o PCVL. Bisan asang paagi, magkinahanglan ka sa imong precinct number sa pagbuhat niini. Sa katapusan, kung ikaw usa ka PWD o senior nga botante, pwede ka mo diretso sa Emergency Accessible Polling Place o EAPP dayon tabangan ka sa pagpangita sa imong polling place. Aron mahibal-an ang pamaagi sa pagboto sa EAPP, i-check ang uban namong videos. Pagbutar nga luwas, Pilipinas!